matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mo'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Lunes karon pitsa 12 ni buwan sa Agosto ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, duha ka ex-con nasapon ang transaksyon sa droga. Gainang nasapnan nga naggamit og droga. Samtang maginikanan nga galisod og paeskwela sa ilang mga anak gihatagan og financial nga suporta. Sa kauluhan, 37 ka mga individual na contempt sa Kamara karong 19 Congress. Duha ka barangay kon 12 ka mga barangay sa Quezon City gideklarang dengue hotspot. Ganman nga kakonsabo sa pagpatay kang Percy Lapid, patay human gipusil ini ang iyang kaugalingon. Bulkang Kanlaon nagbuga og babaga nga sulfur dioxide. Balita sa gawa sa nasod, US Vice President Harris napili ni si Tom Walz isip running mate niya sa umabot nga 2024 nga US presidential elections. Balita sa kinabuhing Kristohanon, bagong leader sa Vietnam gitanaw nga bagong hulga ngadto sa mga Kristohanon sa naasoyng nasod. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye o nas balita din sa Iligan, samtang nagpahigayon og follow-up operation ang mga operatiba sa Police Station 5 sa usa ka insidente sa kawat sa Barangay Saray sa niaging gabi, naaktuhan nila ang duha ka lalaki og ang transaksyon ini sa illegal nga droga. Ang usa ka suspect nakuhaan og 3 ka pakiting shabu bago pa kini nakagawas gikan sa bilangguan human sentensahe sa kasong paghupot og illegal nga armas. 3 usab ka pakite sa gituang shabu ang nakonpiska sa usa pa ka suspect niadtong Marso lang ning tuiga. Nakagawas sa bilangguan human na sentensahe sa kasong pagpangawat. Wala gilimod sa duha ang salaod nga ilang nahimo ug ana sila karon sa kustodiya sa Police sa Station 5. Gibalhog sa Police sa Station 1 ang usa ka ginang human nasapnan sa mga otoridad nga aktong paggamit ini og ginadiling shabu o ginadiling droga dito sa Purok Size Upper Luinab ning sa niaging gabi. Nasapon ang ginang tungod sa sumbong sa mga nadawat sa mga sakop sa kapulisan, samtang padayong gipangita pa ang iyang kaipon nga nakasibat. Na-recover sa iya ang posisyon ang usa ka pakete nga gituang shabu ug usa ka aluminum foil strip nga adunay residue ug ubang pang paraphernalia. Tuig 2023 ngadto sa tuig 2024 si Congressman Celso Rehencia nanguna sa sunod-sunod nga epektibo nga mga proyekto sa kadalanan sa tibok Iligan nga nagtumong sa pagpalambo sa infrastruktura o pagpalambo sa urban mobility. Kini nga mga proyekto naglakip sa pagpalapad o pagpaayo sa mga nagunang kadalanan gikan sa Barangay Buruon padulong sa Barangay paingon sa Barangay Dalipuga,
kon gikan sa barangay Dalipuga paingon sa barangay Buruon nga mahinungdanon kaayo alang sa pagpaayos kadalanan og pagpasayon sa mas hapsay nga transportasyon. Dukang paninig gihimo ang mga paningkamot sa paghimo og mga sistema sa pagpamino sa baha sa mga lugar nga huyang sama sa barangay Mandulog og uban pa nga barangay aron matubag ang dugay ng isyo sa pagbaha sa panahon sa ting-ulan. Kini nga mga kalambuan kabahin sa usa ka mas lapad nga inisyatiba sa pagmodernize sa infrastruktura sa Iligan nga nakatampo sa pagsaka sa syudad sa nasudnong competitiveness ranking og sa pagsuporta sa pagtubo nini isip usa ka progresibong syudad. Adunay 578 ka scholar sa lain-laing pampublikong eskwelahan sa Barangay Maria Cristina nga gihatagan og suporta ni Mayor Freddy Siao pinagi sa Hopa Scholars Program niadtong Agosto 9 ning tuiga. Tabang kini ngadto sa mga ginikanan nga galisod sa pagpaeskwela sila mga anak. Gihatagan og tag usa ka libo ka pesos ang mga elementary students og 1,500 pesos ang matag high school og senior high school nga benepisaryo. Gidugang usab nga karong tuiga ang mga estudyante sa alternative learning system nga adunay 1,000 ka pesos sa school allowance matag usa. Sumala pa ni Desa Jane Antipunan ang usa ka ginikanan unom na katuig nga nakabenepisyo ang iyang anak sa Hope Scholarship o nga nakatabang ang ilaang gidawat sa pagpalit og mga gamit sa eskwelahan sama sa notebook, bag, material sa project, balon, ingon man sa plitihan. Ang Hope Scholarship Program ni Mayor Freddy Siao, sukad pa kaniadtong konsyal pa siya, tinguha nini nga suportahan ang mga ginikanan sa pagpahuman sa ilang mga anak aron makatabang usab unya ang scholars sa ilang pamilya ug sa komunidad. Naghatag usab og Notriban ang Community Affairs Office sa mga ginikanan ug sa mga estudyante nga Hope Scholars dito sa Napocor Elementary School. O karon sa balita sa kauluhan, moabot sa 37 ang ihap sa mga individual nga na cite in contempt sa Kamara de Representantes karong 19 Congress. Dungan nini natapos na ang 16 ka person detention facility sa Kamara sa ilalom sa pagdumala ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez kung asa bilanggoon ang mga individual nga ma-cite in contempt sa lain-laing komite sa pagpahigayon sa ilahang mandato. Gipanguluhan nila ni House Secretary General Reginald Reggie Velasco o Sergeant at Arms Napoleon Nap Taas ang inaugurasyon sa upat ka kwartong pasilidad nga makita sa Legislative Security Bureau niadtong Miyerkules. Mokabat usab sumalapas sa kinatibuk ang 37 ang na-contempt order nga gipagawas sa Committee on Public Accounts, Public Order and Safety, Human Rights, Dangerous Drugs, Franchise, Agriculture ug uban pa. Sa wala pa permanenteng detention facility ang Kamara nangita lamang o mga lugar nga mamahimong pagabilangguan sa kasamtangan. Adunay duha ka gibilanggo nga mao sila si DC Quiros usa ka real estate broker nga gibilanggo sa Committee on Public Accounts og Ronilyn Baterna ang corporate secretary sa Lucky South 99 nga gipabilanggo usab sa Committee on Public Order and Safety. Sumala pa ni Taas wala magtukod ang naasing building. Walay pasilidad nga giandam aron dito bilanggoon ang mga na-cite in contempt. Tungod ini, gisulti ni Taas nga gibilanggo sila si Mayor Abunjo Punzalan o Mr. Loreto Santos nga gipabilanggo sa Committee on Public Accounts sa BGMP facility sa Bikutan. Mas dali ra usab nga bantayan ang bagong pasilidad kung kaniadto nagkinahanglan og napulo ka mga security personnel aron bantayan ang mga nakabilanggo. Apan karon, upat na lamang ang gikinahanglang magbantay. Gideklarang dengue hotspot ang pipila ka barangay sa Quezon City. Human nga makarecord og 148 ka mga kaso sa dengue ang nasing lungsod base sa Quezon City Health Office kagapon adlaw. Lakip sa mga barangay nga dengue hotspot mao ang Lourdes, San Isidro, Labrador, Santa Teresita, Batasan Hills sa Bagong Bayan, Blue Bridge B, Libes Street, Ignatius, Baisa, Sangandaan, Talipapa o Tandang Sura. Nauna nang gibutyag sa Department of Health
nga nakasagaran sa mga nagkasakit ang ana sa edad 10 anyos paubos. Mitaas usab sumala pa ang dengue cases sa nasod ngadto sa 33% ug ikumpara sa nataho niadtong 2023. Gipatin na usab sa hinsa nga nagpahigayon na sila og investigasyon tungod kay dili pa matino kung ang dengue outbreak ba mao ang gidala sa mga pagbaha sa niaging kalamidad. Patay ang gikaingong kakonsabo sa gunman sa pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid. Dihang gisilbihan kini og arrest warrant. Giila gikan sa naasoyng kakonsabo isip si alias Orle. Nangabang sumala pa kini og usa ka kwarto kauban ang iyang pamilya sa Lipa City, Batangas. Dihang giadtuan kini sa mga otoridad. Sumala pa kang Police Major General Jose Melencio Natartes Jr. nagdumili nga mosurrender ang suspek sa gipahigayon nga raid. Busa nagpasalba ang operatiba. Kamatuoran nini sumala pa ni Nartates gi-hostage pagani nini ang iyang live-in partner ug ang iyang anak. Apan sa katapusan misulod sa banyo si Orle ug gipusil ang iyang kaugalingon. Dugang pa sa kapulisan nga si Orle ang gikaistorya sa miampo nga gunman nga si Joel Escorial may tungod sa planong pagpatay kang Lapid ug tabang naunta ang testimonya nini sa pagsulba sa kaso. Giila sa kapulisan nga si Orle isip Jake Mendoza 40 anyos nga nadakpan na og nabilanggo kaniadtong Nobyembre 2020 gumikan gihapon sa illegal nga droga. Sa katapusang bahin sa balita sa kauluhan, hugot nga gibantayan karon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology (PHIVOLCS) ang aktibidad sa bulkang Kanlaon. Kini human nilang mamonitor ang pagbuga nini og baga nga sulfur dioxide niadtong nakalabay nga adlaw. Isa sumala pa kini sa pinakataas nga gas emission gikan sa bulkan nga kondiin adunay average nga 4,839 ka tonelada. Nagpabilin kini karon nga naka-alert level 2 tungod sa nakalabay nga 24 oras. Naka-record usab kini og 20 ka mga volcanic earthquake ang Kanlaon og Plium nga adunay 500 metros ang gitason. Pahimangno sa PHIVOLCS ngadto sa publiko nga dili una magpaduol sa permanent danger zone sa palibot sa bulkan gumikan kay adunay posibilidad paghihapon kini nga mahitabo ang phreatic explosion. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gipili ni US Vice President og Demokrata Presidential Candidate Kamala Harris si Minnesota Governor Tim Walz isip iyahang katandem sa umabot nga 2024 nga US Presidential Election sa Nobyembre. Sa iyahang gipamahayag sa X ang kanhi Twitter, gianunsyo ni Harris nga si Tim Walz ang iyahang running mate. Dugang pa niya isip gobernador, coach, magtutungha og veteran. Ang ayan nga si Walz ang mapilian sa nasyong posisyon. Tungod nini nagpasalamat si Walz sa nasyong oportunidad o gidawat niya ang pribilehiyo nga makatabang alang sa kampanya ni Harris. Nataho nga si Walz kon si Tim Walz usa ka kanhi magbabalaod sa unom ka termino og magtutudlo sa nakalaing tulonghaan. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gitan-aw sa usa ka bag-ong hulga si To Lam, ang bagong presidente sa nasod sa Vietnam. Kini human nga nanumpa si Lam nga magpadayon sa pagsalig sa communist ideology. Ang nasod gitaho nga adunay 10% ka mga Kristohanon diin 3% lamang nini ang adunay kapareho og doktrina sa Baptist. Nagpasidaan ang International Christian Concern nga mamahimo kining magmaigmat sa mga panghitabo sa mga Kristohanon sulod sa naasoyng nasod. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, padayon makaapektar sa nasod nga Pilipinon ilabi na sa Luzon o Kabisayan ang hanging habagat. Ang low pressure area base sa gipagawas nga available data sa Pag-asa nga nakini mahimutang sa gilayong 1,375 kilometros sa silangang bahin sa Northern Luzon
og ang Ilocos Region, Zambales, Bataan, Metro Manila ug ubang bahin sa Luzon, Western Visayas ug Negros Island Region ang makasinati og madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan kini epekto sa hangin habagat. Samtang ang Mindanao ug ang ubang bahin sa nasod nga Pilipinon makatagamtam og madag-umon nga kalangitan, inubanan sa katag-katag nga mga pag-ulan epekto sa localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan, ang kabugnawon na nasa 25 ug ang kainiton musangkos sa 32 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:42 o mosahop unya sa alas 6:20 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong ka-SR Kabisaya. Nonay B, magpasalamat ug mingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.